usa ka lalaki gikan Carmen, Davao del Norte na nawagan og tabang aron makita ang live-in partner niini nga halos duha ka semana nang nawala. Muli na, love na love ka. Magpakaluway ko ninyo sa tanan mga tibok sa Pilipinas. Ganit papagan ko ninyo. Kung asa man akong asawa, sana po matudlo po ninyo siya. Nagpakiluoy gawa sa estasyon sa GMA Davao ang 43 anyos nga si Francis Kayanan nga tagatubod sa Carmen, Davao del Norte aron matabangan siya sa pagpangita sa 37 anyos nga live-in partner nga si Elena Basbanyo Panes. Mato ni Francis, mihawa si Panes sa ilahang panimalay buntag ni adtong Agosto 13. Nagsuot kini og yellow t-shirt ug black jacket. Wala kuno siya kabalo sa rason kay wala kuno sila giawayan o nakabangi. Doon na sila 3 anyos ug 4 anyos nga anak nga siya na ang nag-atiman. Muhatag kuno siya og 50,000 pesos sa makakita sa iyahang live-in partner. Mamahimo nga mutawag sa iyang numero nga anaa sa inyong TV screen.